kayo nga ningo po sila ngano man giandaman danog lingkuran ng trono ang gitawag nila Mesiya. Kanang gilak-gilak gani karon nga nakakulit din ang bulawan ug naitrulo sa Jerusalem dito nga gold galikuran na sa Mesiya. Karon napala karon. Yawan bagay sa Ginoong Kristo. Mao na sila nag-andam sila sa Mesiya kay ngano nagpaabot sila sa batos kaluwasan unta kay ngano nag-isip sila na si ang Diyos anak sa mga ginatawag VIP. Diyan mo si hadlok ko sila ni David. Kaya ang Mesiya kaliwat ni David. Nagtuo sila nga ba sa ako? Sige pumangko. Yan data kay David. Suskaron kay. Nya napay kanta naton sa pagkaanak ni Ginoong Hesus, naapay kanta nga gihimo gikumpos nga sleep and deep. Heavenly place ng kwadra. Sabsaban ang imong dulog dito baka asno mo rabi wala Ginoong Hesus niya ang iyang gihidan kagamit ilang pagkaon heavenly place na so wala na tuhuman ang ilang pangandoy mo na si Ginoong Hesus Kristo rejected sa mga iyang kaliwatan o niya kanawa ha pag-abot ni Ginoong Hesus Dingon siya, magtututlo, so isulay ko siya. Uyon ba sa kasulatan na kami muhatag o buhos? Tanaw na ko sa kwarta, be. Kisa may makita niyo sa kwarta. Sisa, ang kansisi. Para kay sisa, ang sa Ginoo, para sa Ginoo. Natingala siya. Nga ang Diyos nagkiyas lang ako sa yuta. Maandar manoon sa kahit mga ang pagtuko sa tao dili na sa mao. O niya karon kay si Ginoong Hesus ang pinakakwagyan niya anak. Anak karon siya ang ginapagtuo anak ispanday. Pero wala sila mahibalo nga katong sa una nga ang minunod sa bato mao si Kristo pag-abot sa panahon na himong tao. Pero gulo sa sinugdan tanawin lang kapag istorya ko sa uwan-uno. Sa sinugdan mauna ang pulong. Mauna! Mana! O ang pulong uban sa Diyos. O Diyos ang pulong. O sa versikulo 14. O ang pulong nahimong unod, nahimong tao, nga giipon uban kanamo. And the word was made flesh and dwelt among us. O sa ito, masabot, ang pulong katulong istorya nga mga magbuntis kang usa ka anak na lalaki abutan pag-istorya ato abutan og siyang kabulan nahimo gud siya unod og niipon ki anak siya og niipon siya sa tao na mao na siya nya pag-abutan ni lawas na di na mo sila mutuo kay ngano ang gitulo ni Jesus Christ espiritu og sa kamaturan amen no Babae, tuloy ako nga mabot ang panahon nga. Kamu mo kasi Manila man dininig bukira. Kana ba yung Jerusalem? Inanap yan. Ang Mount Olive, inana na siya. Mao na siya Golgotha. Ang ubos, ana mo ba yan ang Garden of Gethsemane? Oh. Ang kining sulod ni ining kay na ang prisuhan ni Ginoong Hesus na ang prisuhan sa mga apostoles. Oh, diya karon gihimo na nagsiminto ang bukid kining Golgotha kanang na dito na sa ibabaw. Na o yan ka nang nagawa ko Via Dolorosa sa Jerusalem. Mo na'y unang lugar na din si Ginoong Hesus na lampos. O yan ka nang Garden of Gethsemane katong punuan sa olibo dito. Gihimong tourist spot nga dito ang unang milagro ni Ginoong Hesus. Dili sa tuwa. Okay na. Yang kasulatan nagsaysay. Nga pag-abot na sa panahon niya sa kalisdanan. Ang tubig sa iyo pratis mahubas. Kumusta ko bigyan pratis karon? Isa may nay cellphone. Tanawa daw ba mahubas ang iyo pratis? Nga ini kahubas sa tubig iyo pratis. Buhian ang upat ka manulunda nga anghel nga magdala ka matay nga mapatay sa Freeport sa tibuok kalibutan. Na? Dili sa tuwa lagi ingon ana. Wa ta kabalo. Dili sa tuwa. Nay tabo na. Nya karon di katamtuan ang espiritu sa kamatuoran nga siya batos kaluwasan ang Kristo. Nga tanawa. Sa diyan gitong ni Moises ni Dong
documented. Ay sila na nagpanginuman sa bato nga minulot kanila. Ug ang maong bato. Mao si Kristo. Amen. Na. O niya katong Kristo karon nga nikayab na 2,000 years ago, nagingon mo siya. Ang magamadaugon, paghatagan ko sa mana nga tinaguan. O paghatagan ko siya ko sa kagamay bato nga butik. Nga sinulatan sa usang kabagong nga ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa. Kining Exodo 17:5 hangtod sa 6. Ato sa hunang gitugsok ni Moises ang bato. Exodo 17:5 hangtod sa 6. Anawatan nato. 17:5 hangtod sa 6. Ningon sa kanya. O si Jehovah, maingon kang Moises, lumabay ka sa tubangan sa katawhan. O gada uban kanimo ang mga ansyano sa Israel. O ang imong sungkot, nga imong gilampo sa suha. Kupin kini sa imong mga kamot ug lumaw ka. Ano sa? Verse 6. Ani ka. Bapa mo kini pulong sa Dios, mura ni sa drama. Kini disulat ato dili ba bakit lang inaw radyo. Yan na. Okay. Sa versikulo tayo. Ako nagtindog sa tubangan mo dito sa ibabaw sa bato sa huli. O pagsukon mo ang bato. O gikan ni ini. Mutubod ang tubig aron makainom ang katawan. O mo kinibuho ni Moises sa tubangan sa Magsyana sa Israel. Sa ato pa, ato mapicture out nga sa diyang igutom ang mga tao gikan sa Israel. Iuhaw. Ato lang bato. Muto sa unang niyato, bato po sa kalawasan. Dili pa siya makita sa dagway ingon nga tao. O tanawa, tanawa. Mapaingon niya tinanong himo na ni tao ha. Pagdugtog Usa gipangalan ni atong lugar. sa versikulo 7 ni isa. O hinganan niya, hinganan niya ang ngalan ni atong dapitan na krus masa, o krus miriba. Tungod sa pagkaiglari sa mga tao sa Israel, kay kasalanan niya nila si Jehovah nga nag-ingon. Aniya ba sa Jehovah sa taliwala na nato? Wala ba? Kanang tao kaduha-duha ba? Gumikan sa ilang pagsupil, dili itong bote pasabot kapag aga sa tubig ganyan, krus masa, krus miriba. Ang bote pasabot ato, pagsupil sa laban na magsukol ba, magyaw-yaw. Para pag-ani nga, lahat ay mga kaisunan na ang pulong sa Diyos, ipahimutan sa kain o galingon, tunglupot. O sa katopang pastor nga Islam nga nahimo siyang pastor, o siya pa, God is darkness. Kangit-ngit daw ng mga pagtuo, imunanan. Wala daw? Wala yung tingnan yan. Ano bang nahimo kani adto? Usa may proof, usa may ebidensya nga katong batuhan muna si Kristo karong panahon nato ni aging panahon ato ni aging kaulahi mo ni Kristo nga kuan. Sa tawa. Unang Korinto 10. Ang sa ato 4 mo diretso no. Pero sa na to no. Hantod sa 4. Bingon sa tayo. Nga no mang taong lagi itong ilang gitugsok kaniya to. O ta? Dili brad ba to? Turo ka ni Bible. Dili ni mo bitig-bitig ning ako ha, adi king hisulat. O ta? Unang Korinto 10:4. Ug sila Anton ba mong ihado may tagaan na mo'y bulpin ng papel. Raon naman ning babot wa manggibulpin ng papel. Kadahon na ni sister ha. Pero kabalo ko nga ang inyong una-una na may ginatawag na photographic mind. Mura na gipicturean niyo pero pilitan sa kalunggan. Ha? Ganyan Leo. Ganyan ay unang Korinto 10:4. Kitsa may mo banali siya. O sa kiingon sa sulat ni Pablo, mga isungon! Taraw kanya pagkasulat o.
Sulat ni. Pagkakita niya, pagkaibalon niya ani, dili kay pagkahitabo ani, ingon, wala mas papo pagkahitabo ani. Ito lang sa kasulatan, sa unang kasulatan. Tama? So yan ang i-interpret, yan ang i-tunan, ano sa na ito? Potong, isulat na nila Kantos Korinto. Kaning mga sulatan ni leader. Ay kani ato, wala'y cellphone. Wala'y tinuod. Kung nasa Diyos nung ipadala sa Korinto, nga pinagi sa kaalam sa Diyos yan, isulat na niya. Unang gitawag, ikaduha, ikapulo nga chapter, ikapulo niyang sulat. Ang atong pagkikita sa Diyos, maoy atong kadaugan ni ining kalibutan. Ama? Mo ginay ato agyong kadaugan na nato. So, muna sige ta prepare sa atong kaugalingon. Katong giingon sa atong igsuon, kana man daw ang problema magkitang gahulat. Atong gihulat, wala gito siya magproblema. Diba? Kaya nga wala ito magproblema ang gahulat nato. Kaya nga gipili naman yung giya. Pag-abot niya, ang asa ta. Wow, kita niya. Unya kinipong pagpangalagan sa Diyos, dili pwedeng mangalagan ka na mapaliw sa abong kaubog kay siulan ka ni ato. Nga nadugay pagpangalagan sa Espiritu sa kamaturan, nahimo ka naman ninon sa Diyos. Muna. Ang ingon sa kasulatan, mahimo kitang kauban nga makilibre yung tangat sa magtutudlo. Pero sa ang magtutudlo nga ginapuhay sa Biblia mao si Kristo. Ayaw ka mo ingon nga dili magtutudlo ka ninyo. Kay ano isa ka magtutudlo. Nga ana sa langit. O sa Allah magtutudlo. Wa sa dingog sa inyo panulo mahimo kamong sama ko. Wala mag-ingon ng atong Kristo anak. O, di ba? Mo na siya nga, mga ituon. Wag lang, primera pa lang yung kabiyada. Report mo lang na isa sa ako si Tradodo pa. So, uy, tama din kaya ang oras. So, mga kaigsunan, atong tawagon ang atong ministro. Diri nga gihim ka ng acting minister. Ministro na ginagawa siya, ay tanong salamat kay para sa pagsugod sa pagbalaan hiling atong tigumanan. Salamat. Isang tuwagis ko oras. Si sister na dumog na ko ang iyang edad kanina. Isang ako sa iyo na daw siya. Ikaw brother. 64, 62. Basig na maminaw sa itong silingan, basig tayo ay kanila ng glass to. Sa 64, sa 62. Ganan siya ng mga edad es, nanatasa ka ng, kung sa pamagod ka ron, dili pa ba yan siya matawag ka ng, tinatawag na judge o ka ng tigulang na ka ng sihip, ka ng, atawag ko yun, yan ang software na di siya. Kana siya karon gigawad pa na siya o kana na pa sa middle age. Kay sa ato gani karon makikita ta. Pila na imong edad doon. Kaug na edad sa tinta, nya ang iyahang edad katong ibuta na sa sinta. Pila na imong edad doon. Sa sinta bata ako na ilo. Bata pa gyapon. Ang problema lang ang mag-edad ako 80 nya katong una bata-bata sa tawag sa mga anak-anak. No? Muna na kung dili ka mangita Dios. Wala nang tao na nangangita. Bisan, pagpabot na lang sa panahon, a year after na kang magpuasa niya, mawala siya. Uya, naaang yung pagtusok spiritus ka matulan, kasunod din siya nga sa iyong ginagawa. Speaking of, katong ginaingon kanina nga, libra dodo nga, daghan kayo mga balay dito. Imagine na ba? Sa English version, sa anang pinadaya, nga, in my father, ay sa Juan, pagkato size. In my father's house, there are many mansions. Balay na sa atong Diyos ha? Sa kadako sa iyang balay, ang sulod na mga mansyon. Jadi ito mga andoy anak. O nagipicture, nagihakaw bagay na sa Diyos. Nga po, yanang dito sa langit, lum sa'y bulawan, matindi ang mura kristal. Asa mga kita kristal nga bulawan doon sa tuwa? Wala mo? Ang kadaghanang makita nato nga gold, kani apa gold mo ni ko. Kanang gold mo ra kinani barog no. Pero kanang muna kotilya.
Bulawan, London Bulawan matitaw mura kristal, di makita din sa iyo. Unya usa ka dito, gitagaan ana niya o dalan na makasugod ka dito. Ug naga ni ayuda. Di ba pila dahil ka, no? Ayuda lang sa salibutan na makakaunta. Pero kani ayuda maghihatag sa Diyos nato nga makapuyo ta dito di yun. Kalighanan karon. Di ba, no? Mahal kita sa Ginoo. Mao na siya nga kung dili kita may tanawa. Nga nalibutan nga na ano. Habol. Tungod kay init, no? Nag-ingon ang atong science nga ang adlaw is kuwanta siya millions of miles away from the earth na. Millions of billions pala sa kalayo. Ikan din sa libutan ng adlaw. Diabot na galing sa iyo, alas 9. Magtalokbong na tato na atay trabaho sa mga garden, maglakaw ka kasada, ato ka sport, managat ka, mamurag yung tao, ubod. Itong ito kayo, ubod, basyo, ubod, sulpen. Kaya nga, pati inita. Unya, sa Isayas, kanang harang adlaw, kanang tigulang na ko nung adlaw, ingon ng propeta Isayas. Kapito mo na ang piloy nga mo ay usulong sa tao kanahaga. Ug dili ka mangandoy ning dili ka mangita ning bulahan ang tao nga nangita. Ug dili ka mangita ning kalawasan. Ang ikadlo ka tao pag sakit palit og tambal at malasakit sa injer gibunggo kay para magpatabang sa sakit. Nga maayo. Pero ang sakit wala niya matanaw. Ang sakit nga nahimo gumikan sa sala. Lagi ano, mahadlok na mawala ng kalibutan, pero mahadlok na musulod, dili mo tuwang tao, mahadlok siya makasulod na ito sa ginarian sa Diyos. Natanaw mo? Kung mo sa nagaling takalipay ang ikalibutan na tanawa, kisa'y makatawa ninyo, di ba, bato Jollibee, makdo, pagsugod yun yung kaon, pagbutang yun sa deserve yung pagkaon, selfie na yun. Sindi kayo sa tanang mga friend. Jollibee ka, wow! Enjoy sa imo. Kasarap lang po, yummy. Imuji yung kanisi, imuji mo nito. Kaya nga no, lipay kayo ka. Kaya nga no, ang atong kalipay ng mga pobre, makakaon, makapuyo sa balay. Pero na yung mga kwarta, tanaw mga kwartahan ka. Bisag milyonaryo na sila, ang doktor bila sila pakanon o pengog sa training. Di na sila pakatugan ng baka, kaning baboy, at mga bawal kay ngano. Kaning sobra na itong kaon, wala pa yung makapatay na ito. No, diba? Hadlok ng mga ni kalibutanan mo ng padoktor, pero kung nakatay Diyos, yung katuwing mo ng pradodok, hindi na tayo mo. Akong gipakita ang imong gipailaw, anak. Akong ipadayan ang imong ngalan dito kanila. So, amahan gipadayan ko ang imong ngalan nga gihatag mo kanako. So, amahan akong gipaila ang imong ngalan nga imong gihatag nako. Unsa tungala na Jesus? So, sa ngalan sa amahan nga gihatag ato kang Jesus. Jesus, sulbagan ng amahan ug anak. Ang ilang ngalan usara kay isa ra makangalan. Tama? Oh, di duha na. Ang Espiritu. Juan 15:26 pati sa yuna na. Ang manalabang akong ikapadala kaninyo ang Espiritu sa kamatuoran nga pinagi sa kungalan. Ipadala. Kisay nagpadala sa Espiritu sa kamatuoran, pinagi sa iyang ngalan. Isa may ngalan to nag-ingong ipadala. Kani? So ang Espiritu sa kamatuoran, ang ngalan, Jesus, solvad ang Trinity. Napay yung Diyos mahal. Diyos nga na, kung nag-ingon niya sa kasiguan nga, maabot ang panahon nga ang Diyos na mismo ang magtutlo sa iyang katawhan. Muat ang pag-ingon niya nga, itutlo na ni Ginoong Hesus na siyang amahan ng anak. Kung nag-ingon sa Juan 10:30, ako ang amahan ko sa anak. Di mo itong tao, layan. Ang tao ron sa theology, layan yun ang anak. Dili mo itong Hesus. Tama no? Yang kasulatan nagsaysay nga ang nagapanghipos o dili uban sa panon nagpatibulaan.
O kanong manghipos kanos mga tao kay manulunda man kadalo si mong simbahan niya imong itudo. Lain si Jesus, lain ang Espiritu, lain ang... So, dili ka uban sa panon. May? Kristo nagpatibulaag ka. Tama, nasuko ko. Wala eh. Suko man na siya. Oy. Anong masuko ko nga? Ha? Og masuko ko. Inyo rambut sala og gimuto ko. Para kay mo na gitudo ni Ginoong Hesus. Tanaw ko tong ingon sa tuig-tuig. Juan 12:48. Di ba? Ang magkasalikway o dilawat sa akong sulti, siya adunay magbubuko. Ang pulong nga akong gikasulti, mao niya ang magahukom kanya sa kalay ng adlaw. Nya di ka mo tuwa ning ingon ni Ginoong Hesus nga. Kani, gitudlo ko, gipaila ko ang imong ipaday ko ang imong ngalan, na imong gihatag kana ko di ka mo tuwa na kay ming gaglahi. Impas! Daghan na ba ng apilong impas nite? Na impas! Nya karon, asa mo tamo tuo? Aning eskwela theology. Ang nakadaot karon sa mga simbahan, ang nakatulog sa theology. Tama? So karon, kailan na nato kung sa ngalan sa Amahan, o sa ngalan sa Anak, o sa ngalan sa Espiritu Santo. Tinuod ka na, ministro. Tinuod ay. Dili pwedeng, nengon siya rin, Muna ang, tanaw ko, Judas 1, size, isa. Bisan gani daw ang mga anghel nga wala magpabilin. Na ito masawa ni Juan, ay kanang Judas 1, size. Hindi ka magpabilin ang isulti ni Kristo. Judas. Asa to? Diri mo to dapit sa. Kaning Judas to, pwedeng lain na basaho, no? Pero sa in English ni, pwedeng ayo sa kay Jude. Kasi, wama na si Jude man ang nagsulat, ana. Pero, Judas di ay. Judy. Mo na siya nga batayaran kayo. Atong kuaning kang kuan kay diri matos katapusan dapit na. Size. Tingin siya, O ang mga manununod na wala magpabilin diya sa ilang nahimutangan, hinuluan na nagpamiya sa ilang angay na puloy-anan, kini sila iyang gikapayamutan diha sa talikala na dayon ilalong sa mga kagitnitan alang sa panudya unya sa dakuhan. Na. Nya di ka mo to Gusto kong hitan kas Ginoo nga iandam na kanya sa katapusan ako. hulog ya si tatay ni punit ra isa. Pag punit og isa giputos niya sa isa di ang bag di kari pagkuhala. Nya ningutana daw si tatay kag taling. Ning, nagkuha mo ato ling. Si asa ra kitong nagbugas nabalos lang ili wala na. Siya mo utong mana. Butong wala mo kita sa mana nga. Sakit anak ko sa ipakita ni tatay na inapon ang katong bugas. Buwak siya ginat, magbuki anak, iitas sa simento, bato. Wala mo kakitaan ng mana, no? Muna na siya gliso mo naman. Na? Muna sumalas kasulatan, pag-atagan ko siya kung sa gamayng pato na puti, ay, sama ang magamadaogon pag-atikaan ko sa mana, sunagit ang mana. Na? Ugusak gamayng bato na puti, sinulatan ko sa kabag na nagbilig sa utip sa dawas kinumagawat, nagdawat niya. Abi ninyo no, ako sa muna ako naniguro ko tanan nga mga kwan gabasa ko mangutanan ko gano man ang nani. So natubag ang tanan mo nang wa lagi ko nagduha-duha. Bahala na gisalit ko sa mga igso mga portahan kay ngano bahala ko pobre basta naara ko kang Kristo. Amen. Oh, kay ngano dili ikakabyo mga igsoon ni sa unod ang pulong sa Dios. Amen. Kasi ang kana dili bibuto. Na mo na siya katong butanga, maauto siya i-ebidensya
Na natuman gyud ang kasulatan nga ikaw sa spiritus kamaturan kini siya ang magtultol kayo sa spiritus kamaturan. Kasi siya nakapagbutan gikan sa. Oh. Onya karon be. Pag-abot daw sa panahon ikaduhang katugod pagpangahulog, ipasulod na po si tatay sa kwarto. Ug pagtanaw na po niya sa bitaw, mahala daw galakaw sa sulod. Nung nalang ikaw daw galakaw sa sulod, yan kay ang ito luuman na siya manuong niya, ipatang sa suga, aron maklaro. Dili tao ang nagkuhan anak niya. Nga nung ingon anak siya. Na? Pagkabutang pilakada, kita naman niya na naglingkod sa trono. Muna to siya, sige nagpuwasa. Sige nagpuwasa. Muna karon nga, sa last pod nga, time nga, i-honor ning butanga nga i-video. Amot o sa ikuan nila ng engineer. Pero sa abo pag-istorya, nako, nga naa dito sa kwan, ni itong pag-ingon na ni nung update nga pangayoon niya ang banda ni tatay. Nga puti. Dingon siya dito kay Talina. Talina, ni ina ang taga dito sa Luloy, Mayula, sa kwan nga ang tanang mga ministro, ang ngayon lang nga magputi. Kung mga ginayapi mo kay ministro naman ka rin. Puti nga banda di mo. O niya, ganang pagkuhanin sa pagkuha o video. Ina ang tanang mga chapter, magkuha yun o video. Kaya kung mangutana ang mga tao, kung kita ba'y nakadawat, aning bato nga, buta nga, aduna mo'y ebidensya nga kini, nadawat na, para di na makapagutay. Kaya base o niya pangabot sa panahon, nga aduna na po'y magpadayag. Sana ang usapaw sa pagpadayag niya, ang padayag. Iyan sa. Iyan. Ha? Kung nakay butang nga ipadayag na lain. Jadi kam to atong to anas sa. No, dapat milagro. Nga siguro taga Bilbo. Nakita na yung sa katao ang tigulang anang aksyo kilom-kilom nga naglumpay siya nagsakay og fly carpet. Ni ato dito sa kilid sa dagat og ingon ayaw gagi niya kay nay pusilon. Uli ang pagampo. Isang makita na ko na Brad. Kanang tigulang ang giingon nila nga ninyong tatay. Buluhod yung gikan simbahan. Ito siya kita pag-abot ni Gudo. Kita na may astibula. Tingala man may nikalit magluhod pa ingon dito. Musulot dito ba? Dito sa simbahan. Ipamuliko mo man dito anak. Ito dito siyang balay. Luhod si Gudo ako dito eh. Siya mo gining tigulangan kay Surya sa kay yes dool ano kilom-kilom nga nagsakay sa tanang banig nga naguyod og bata. Naapos na mo abe. Si Franklin Bidagan napatay naman ito, namatay naman ito buto si Tilang. Patay na iyang asawa. Ningo siya makita na ko ng tigulang nga ber nga naglakaw sa ibabaw sa kanang hangin. Ibabaw lang sa lubi. Puasa ko. Digidala na mo dito. Pagdala dito. Ang baba ni Franklin Bidangan tong kanang sanig natawag nga direktor sa NCIP. Kasi kay kurmag nang ima ba na mo. Nung kagatan naman ni tatay. Mo og kay nga naglakaw daw sila sa aplikasada ana naglakaw man ang tigulang og sige sila gilig. Natanaw ko sa nang gawma sa wala pa magpakita dito sa latay ini. Naapoy isa nga nahimo ng alagad sa pag-abutan dito aning misyon sa Spiritus Kamaturan. Nayo sa kapamilya nga ang buang pito ka buok. Pito? 5 ka buok ang buang. Okay. 5 ka buok ang buang. Tanahan. Si Jehovah ba? Jesus ba? Tanaw ha? Doon ta. Basahon nato ang buwan dito. Sisite. O Jesus ba? Direta. Tanawa ha? Mo ni sa pagpaigla sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu. Tanawa sa Panginoong Hesus. Ang ampo ni Jesus. Asa? Ingon siya. Ingon siya. Og sa nakapamulong na sa Jesus ng ining mga sultihan. Giyahat niya ang iyang mga matangad sa langit ni Ugning. Amahan? O sa may giyahat? Binuklat Ha? Dili, giyahat. Gibuklat pa ingon sa tas gidalaw sa langit. Giyahat na iyang mata. binuklat Ingon na siya. Giyahat na ang iyang mga matangad sa langit.
O ang mingon siya, Amahan, ang takna tali abo, Na, the hour is coming, and now is it. nga, ingon, nagsatog pa, kanyan pa niabot ang panahon, pag naa siya naabot na, dali abot ang panahon ang mahal, pero abot na naa siya. Abot na, huwag nahiabot na, wala siya ingon, nahiabot na, o sa year 2000. Ano ha? Yan siya lagi, Ama, dali abot ang panahon, nahiabot na. Pasidunggi ang imong anak, ang iyang istorya, pasidunggi ang imong anak, siya asa man. Diya sa nang istorya, pasidunggi ang imong anak. Pasidunggi ang imong anak, araw ng anak na kapasidunggan mo. So, amahan ng anak, pasidunggi ang imong anak, aron makapasidungog po siya ngadto sa amahan. Ug amahan po, pasidunggi po ang iyang anak. Murag nagbalik-balik lang. So, meaning to say, kaya nga nagbalik-balik. Makapasidungog ng aman ngadto sa anak mapasidungog sa aman, so nanay question gas naman. Anong anak man? Makapasidungog aman, niya aman mapasidungog sa anak. No? Sabon. Nanay question. Ano siya? Ako? Ano siya? Ako mo siya. Nasa siya. Ako ko ko lang ha. Siya. Bisa versikulo 2. Sa naghatagan mo man siya kagahom ibabaw sa tanang katawan. Aron sa paghatag kinabuhi nga dayon ngadto sa tanan imong ikatugyan kaniya. So, ang amahan naghatag og power aron siya makahatag kinabuhi dayon sa anak. Ug ang anak kung gitagahan niya authority to glorify the Father. Para himayawang po ng amahan. Muna, ako kay Kristiano. Ibagbagi mo ako. Ginagawa. Ingat siya tayo. Sa iba mo sa ang niya makahakak siya kinabuhing dayon. Misa? O ang kinabuhing dayon, mao kini. Ang pagkaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios ug kang Kristo nga imong gipadala. Mura yan among gituyok mo sa aron ang makapasidog kanimo nga bugtong tinuod nga Dios. Ang amahan daw iyang giingon nga bugtong tinuod nga Dios na siya. Ug ang anak nga imong gipadala kang Ginoong Kristo. Question you know? Pero dili ka say alam. Nga imong pina. Dili sa iyo tali pasidunggan ka ikaw. Sangli na tuman ang mga buhat nga imong kitugyan kanako. Aron ako pagkabuhaton. So nasa ni plano nga kining buhata sa niya. Aron mahuman dali ang imong na tupi. Ban, isaw nga pagkabuhaton. O karon amahan pasidunggi ako diha gayon kanimo niya nga kadunggalan nagyutan ko kay adto. Awan kanimo so wala pa ang kalibutan. Isaw. Ipadayag ko. Kalaha? Sulat na ito, ikot. Okay. Ngalan sa amahan sa anak ha. May isa siya dano. Para maklaro. Ipadayag ko ang imong ngalan nga gihatag mo kanako. Kanon. Ito ha. Iusahin mo na pagsabot. Ingon kang amahan o sa iyang ipadayag, Jehova o Jesus? Ang iyang ipaila. Jesus o kani. O na ang tubag, Jesus. Nya usay pag-angko niya ani. Amahan. Amahan mo na yung prayera. Amahan, ipadayag. Kung saan man ang ipadayag? Ipahayag, ipakita.